Kapin sa 6,000 ka mga job vacancies ang gitanyag sa gipahigayong fiesta sa Lapu-Lapu Local and Overseas Job Fair. Siluan Merundina sa report. Bisan pa man sa nasinating pag-uwan-uwan kaganihang buntag ni hugop sa the outlets sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, kining gatusan ka mga individual nga nangindahay nga makatrabaho. 2,470 ka mga job vacancies ang gitanyag sa 28 ka mga local companies nga nisalmot sa job fair. Samtang 3,846 ka mga kahigayunan nga makapanrabaho abroad. Ang gitanyag usab sa 8 ka mga overseas recruitment agencies ilabi na alang sa mga nasod sa Europe ug Middle East. Ang mag-inahang Rosalina o Roxanne Lucenio nga taga sa Akbuaya lakip sa mga nisway pagpang-apply og trabaho abroad. Pareho silang nakatrabaho na abroad apan niuli sa Pilipinas dihang nahumana ang ilang kontrata. Ug kay may kahigayuna naman usab nga makatrabaho abroad, pareho silang nagpa-pre-register sa job fair. Kini bisan pa man kung may pagduha-duha na si Rosalina, kung may mudawat pa ba kaniya og trabaho sa edad nga 52 anyos. Basta og nay mudawat sa mga kuan sa edad, dakog edad para matibok-tibok po lang kwarta ba kay dili sa tuwaron mingaw kayo. Ya naman gud koy bayron nun sa balay, natay estudyante. Mato ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, gilauman nilang mas daghan nga mga mulupyo sa laing dakbayan o lungsod ang lakip sa mga mupahimos usab sa job fair kay bukas man kini alang sa tanan dili lang sa mga taga Lapu-Lapu City. With recent events like typhoon, like sa earthquake nga nitabo recently diri sa Sugbo, ilag yung gi-take ang opportunity nga makapang-apply gid sila. Ang uban siguro niini dili man tingali mga jobless kundi ang uban ni nangita ni sila mga new opportunities nga maabot para nila. Kini na ang ika-15 nga job fair nga gipasiugdahan sa Peso Lapu-Lapu karong tuiga. As of 2 p.m., niabot na sa 671 ang mga registered applicants. 450 ang mga nang-apply sa mga local companies, samtang 221 alang sa mga trabaho abroad. Ug 87 na ang na-hired on the spot. Diri man ko sa tuwa, daghan mag-o mga opportunities. It's just a matter of bridging the gap between job seekers and the employers. So, ang mga employers na kinahanglan man gyud og kanang mo assist nila nga para makuan gyud mapangitaan og paagi nga makapag silang mga talents all over Cebu or even the neighboring provinces. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.